Magampo ta. Balaan ug maluluyon nga Dios nga Amahan, magbubuhat sa langit ug yuta ug sa tanang butang nga anaa kanila. Kinsan higugma sa tanang katawhan, kami naghatag kanimo sa kinasingkasing nga pagpasalamat sa imong dakong grasya ug gugma. Imong gipadala ang imong bugtong anak nga si Hesukristo ngani sa kalibutan aron sa pagluwas kanamo. Gitugutan mo siya sa pagpasan sa palasanon sa krus ug pinagi sa dugo nga giula sa krus, imong giluwas ang among mga kalag. Salamat sa paghatag kanamo og buhing paglaom dito sa langit ug sa pagpatubo kanamo sulod sa imong iglesia. Sa kanunay nga pag-uban, pagprotekta o paggiya kanamo hangtod sa adlaw nga kami moadto sa langit. Kami mapasalamaton kaayo nga imong gitugyan kanamo ang importanteng misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sulod sa iglesia, aron among matuman ang buluhaton sa Ginoo hangtod sa katapusan. Nagpasalamat kami kanimo sa paghatag kanamo og kalig-on sa pagsaksi sa ebanghelyo dili lamang sa Korea apan sa tibuok kalibutan. Pinagi sa imong pulong ug sa gahom sa balaan nga espiritu, ang mga misyonaryo gipadala ngadto sa nainlaing mga dapit sa tibuok kalibutan. Ug kami mapasalamaton sa pagsaksi o pagkadungog mahitungod sa gamhanang pagkaylap sa ebanghelyo ug sa pagtukod sa mga iglesia niadtong mga dapita. Ginoo, ang among minahal nga mga misyonaryo ug ang ilang pamilya kinsa nagdala sa ebanghelyo ug nagbiyahe ngadto sa mga dapit sa misyon, palihog uban ni sila. Palihog panalipdi ang ilang panglawas, liguna sila sa espiritu ug lawas aron ilang matuman ang imong balaang kabubuton. Gihangi usab namo ang imong proteksyon alang sa among senior pastor ug mission team nga mibiyahe sa Amerika karon alang sa misyon. Hinaot makabaton sila og maayong panglawas ug giyay sila aron matuman ang imong kabubuton. Ug hinaot nga makabalik sila nga luwas. Among gitugyan kanimo Ginoo ang wali karong Domingo ha. Kami nagampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Palaw atong i-bookmark nga atong gibasa ganina sa Lucas chapter 14. Balikan nato kini unya. Karon atong ablihan sa Matthew chapter 16. Matthew chapter 16 verse 24. Verse 24. Matthew chapter 16 verse 24. Magdungan ta sa pagbasa dinhi. Unya si Jesus nagingon sa iyang mga tinun-an, kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Akong basahon ang verse 25, kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi, mawala kini kaniya. Bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, hikaplagan niya. Kaniadto, nagtuon kita bahin sa kinabuhi sa usa ka tinun-an ni Kristo. Sa unang bahin, atong gipamalandungan ang giingon ni Jesus nga higugmaa ang usag-usa. Sa Juan chapter 13 verse 34 hangtod 35 giingon niya, nagahatag ako kaninyo usa ka bagong sugo nga maghigugmaay kamo ang usa ug usa. Maingon nga ako na higugma kaninyo nga kamo usab maghigugmaay ang usag-usa. Tungod niini ang tanan makaila nga kamo ako mga tinun-an kung kamo maghigugmaay ang usa ug usa. Karon sa ikaduhang bahin, atong tun-an ang laing butang nga gisulti ni Jesus. Magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Mo kining giingon ni Jesus. Kung kita moingon, nakadawat kita sa kaluwasan, nagpasabot nga nadawat nato ang gugma ni Kristo o ang gugma sa Dios.
Wala kita gisugo sa paghigugma uban sa gugma nga wala kanato. Apan tungod kay iyang gibubo ang iyang gugma nganhi sa atong mga kasing-kasing, mahimo kitang magigugmaay sa usag-usa ni anang paagiha. Ang gugma nga iyang gihatag mao ang agape nga gugma. Nga nagpasabot nga walay kondisyon, walay katapusan, ug hangtod sa hangtod. Tungod kay iyang gibubo kini nga gugma kanato, sa matag higayon nga kita maghigugmaay sa usag-usa uban ini nga gugma, ang mga tawo makamatikod og muingon, kini nga mga tawo tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Sila nagsunod sa kabubuton ni Jesus nga gipadala sa Dios. Sa kamatayon, ang gugma na hingpit. Sa unang Juan chapter 3 verse 16, gingon, niini na ilan nato ang gugma, kay gihatag niya ang iyang kinabuhi tungod kanato. O kinahanglan usab nga ihatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa mga igsuon. Pinaagi niini, maila sa mga tawo nga kita tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Alang sa mga Kristohanon, sa dihang wala sila makadawat sa hingpit nga kapasayloanan sa mga sala, wala sila kalinaw sa ilang mga kasing-kasing. Ug sila puno sa pag-antos ug kasakit. Ang Dios naghatag kanato sa pulong sa pagpasiguli. Kung gusto niya nga ang tanang tao makig-uli ngadto kaniya. Human mabanhaw, ang unang mga pulong nga gisulti ni Jesus mao ang kalinaw maanaa kaninyo. Kini unang gisulti ni Jesus. Siya nagtawag kanato sa pagsalikway sa tanang kabalaka, kasubo, depresyon, o negatibong mga pagbati o makabaton og kalinaw diha kaniya. Bisag usa lang ka adlaw ang atong kinabuhi, gusto sa Dios nga magkinabuhi kita nga may tinuod nga kalinaw. Mao nga iyang gipadala si Jesucristo. Og siya usab nagsugo kanato sa pagpaambit niini nga gugma og kalinaw ngadto sa ubang mga tawo. Kini nga gugma dili lamang aron makadawat og kapasayloan sa mga sala ug adunay mapasayloon nga kasing-kasing. Kini usab aron makahimo kita sa pag-alagad sa uban. Gitawag kita sa pagserbisyo ug ang pagserbisyo gihimo pinaagi sa atong mga kamot ug tiil. Mao nga si Jesus mingon sa Mateo chapter 10 verse 42, bisan kinsa nga magapainom og usa ka kabo lamang nga tubig nga mabugnaw sa usa niini magagmay sa ngalan sa tinun-an, sa pagkamatuod dili gayud mawala ang iyang balos. Kini nagpasabot nga atong pag-alagad sa atong naluwas nga mga kaigsuonan, ingon man sa ubang mga tawo, dili gayud makalimtan sa Dios. Dili nato ibaliwala kini nga kamatuoran. Dili gyud makalimtan sa Dios. Ang ubang mga Kristohanon mahimong magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, mao nga sila nawad-an sa walay katapusang ganti nga buot ihatag sa Dios. Ug sila nagpuyo sa kasubo ug kamingaw. Kinahanglan na kita makalingkawas gikan niini nga klase sa pagkinabuhi. Ang paagi sa pagmamatuod nga kita mga tinun-an ni Kristo mao ang pagsunod sa iyang sugo sa paghigugma sa usag-usa. Sa ato pa, nagkinabuhi kita sa pagpasaylo ug pagserbisyo sa uban. Ang Ginoo nagpakita kanato sa iyang dakong gugma pinagi sa iyang kamatayon aron kita maluwas. O kadtong tinuod nga nakasabot sa maong gugma, makahimo sa paghigugma sa uban tungod kay iyang gibubo ang iyang gugma sa ilang mga kasing-kasing. Mao nga atong mabasa sa unang Pedro chapter 1 verse 22 nga nag-ingon, samtang nag-ulay kamo sa inyong mga kalag diha sa pagkamasinulundon sa kamatuoran. But pasabot, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa kamatuoran, ang ebanghelyo sa kalwasan, ug pinaagi sa pagsunod ni ana nga pulong, nag-ulay kamo sa inyong mga kalag. Ug ingong resulta, kamo karon may tinuod nga gugma sa usag-usa. But pasabot, gihatagan kita sa Dios og abilidad sa paghigugma sa usag-usa nga walay pagpakaron ingnon.
Kinahanglan natong tumanon kini nga pulong. Di ba? Magigugmaay ka mo ang usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Atong sulayan nga buhaton kini. Kini ang tawag sa Dios. Kung ato kining buhaton, atong makita kung unsa ang tinuod nga kalipay o ang katuyuan sa pagbuhat sa Dios sa tao matuman. Mao nga kaniadto sa unang bahin sa ang kinabuhi sa usa ka tinun-an ni Kristo, kini ang mga pulong atong gitun-an. Karon sa ikaduha, atong mabasa nga kinahanglan natong dumilian ang atong kaugalingon. Pasanon ang atong krus ug mosunod sa Dios. Makita nato kini nga pulong sa Lucas chapter 9. Atong tan-awon kini sa Lucas chapter 9. Lucas chapter 9 verse 23. Lucas chapter 9 verse 23. Pangbasahon kini og dungan, ug maingon siya sa tanan, kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon, ug magpas-an sa iyang krus sa matag adlaw ug sumunod kanako. Kini nga bersikulo na isulat usab sa Mark chapter 8 verse 34. Ug didto nagingon, ug gitawag niya ang panon sa katawhan uban sa iya mga tinun-an. Ang gisulti ni Jesus dili lamang alang sa mga tao, kundi alang usab sa mga tinun-an nga diha sa tiliwala sa panon sa katawhan. Gitawag niya ang panon sa katawhan uban ang iya mga tinun-an ug nag-ingon kanila, kung kinsa ang buot nga mosunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon, ug magpas-an sa iyang krus ug mosunod kanako. Ang kinabuhi sa pagtuo usa ka kinabuhi sa pagsunod sa Ginoo. Siya miingon nga kung kinsa, bisan kinsa nga gusto mosunod kaniya, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Ang sabot pasabot sa pagdumili sa kaugalingon, nagpasabot kini sa pagsalikway sa kaugalingon nga mga tinguha, gusto, mga plano ug bisan sa mga katungod. Kining tanan kinahanglang itugyan og isalikway aron sa pagsunod, pagpasako o pagtugyan sa kabubuton sa Dios. Ang pagtugyan sa tibuok pagkatao o kinabuhi sa usa ngadto sa kabubuton sa Dios kana mao ang pagdumili sa kaugalingon. Dili lamang kini may tungod sa pagkamapainubasanon o pagkamagok. Sa mas lawom nga pagsabot, kini mao ang hingpit nga pagbiya sa usa ka hakog nga kinabuhi. Kini usa ka kinabuhi nga nakasentro sa pulong sa Dios. Pagsunod sa direksyon nga gipakita sa pulong sa Dios, mao ni ang gipasabot sa pagdumili sa kaugalingon. Aron mahimo kini, ang atong mga kasing-kasing kinahanglang mahiuyon sa kasing-kasing ni Jesucristo. Kung atong sulayan nga ipahiuyon ang kasing-kasing ni Jesus sa atong mga kasing-kasing, dili kini mahitabo, dili ba? Ang atong mga kasing-kasing kinahanglang mahiuyon sa kasing-kasing ni Kristo. Mao nga giingon bahin kang David sa mga buhat o Acts 13:22, tao nga ingon sa akong kasing-kasing. But pasabot, ang kasing-kasing ni David matarong sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing nahiuyon sa kabubuton sa Dios. Sa susama, si Solomon sadyang nangayo siya og kaalam, miingon sa unang Hari 3:10, nakapahimot sa Ginoo nga si Solomon naghangyo nining butanga. Mao kinahanglan natong ipahiangay ang atong mga kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesucristo. Si Jesus usab aduna iyang kaugalingong mga tinguha. Apan alang sa kaluwasan sa kalibutan, siya nagpasakop sa kabubuton sa Dios. Siya miingon sa Lucas 22:42, apan dili matuman ang akong kabubuton kundili ang imo. Iyang gipahiuyon ang iyang kasing-kasing sa kabubuton sa Dios. Kini mao ang pagdumili sa kaugalingon. Busa sa Filipos, batunin ninyo kini nga hunahuna nga diha usab kang Kristo Jesus, nga sa nagalungtad sa kinaya sa Dios wala mag-isip siyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pag-agawon, kundili naghukas siya siyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tao. Kini ang ehemplo sa tinuod nga pagdumili sa kaugalingon. Sa tanaman sa Getsemani, sa wala pa siya ilansang sa krus,
Nagampo siya samtang nangatulog ang mga tinun-an. Sa Mateo 26:39, nagampo siya nga nag-ingon, "Amahan ko, kung mahimo, ikasaylo unta kanako kining kopa." Nasayod si Jesus sa kasakit nga ipahinabo sa krus. Apan dili ingon sa kabubuton ko, kundili ingon sa imo. Hingpit niyang gilimod ang iyang kaugalingon o gipahiuyon ang tibok niyang kasing-kasing sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang gipasabot sa pagdumili sa kaugalingon. Hingpit niyang gilimod ang iyang kaugalingon o gipahiuyon ang tibok niyang kasing-kasing sa kabubuton sa Dios. Kumusta si Apostol Pablo? Daghan ang ikapasigarbo ni Apostol Pablo diya sa unod. Iyang kagikan, edukasyon, posisyon, ug mga nahimo niya. Nga ang tanan dalaygon sa mga mata sa tao, apan kining tanan nga nakaayo sa iyang kaugalingon, giisip niya nga basura. Iyang gisalikway silang tanan o gihiusa sa hingpit ang iyang kaugalingon ngadto sa kasing-kasing ni Kristo. Atong tan-awon sa Filipos chapter 3. Filipos chapter 3. Galacia, Efeso, Filipos. Atong lantawon ang Filipos chapter 3. Bisan kung ako sa akong kaugalingon makasalig sa unod, kung adunay laing tao nga nagahuna nga may pagsalig sa unod, ako labaw pa nga gisirkonsidahan sa ikawalo ka adlaw sa kaliwatan sa Israel sa banay ni Benjamin, Hebrehanon sa mga Hebrehanon, may tungod sa kasuguan, Fariseo. May tungod sa pagsingkamot, nagaluto sa iglesia. May tungod sa pagamatarong nga tungod sa kasuguan, hingkaplagan ako nga dili masaway. Si Apostol Pablo makaingon niini, "Ako, human sa tanan, ako usab usa ka bantugan o dako nga tawo, gituli ako sa ikawalong adlaw. Ako ang kaliwat sa Israel, ang pinili sa Dios, ug dili ako usa ka ordinaryo nga Hudyo. Espesyal ako, sumala sa balaod. Ako usa ka Pariseo, nga istrikto nga nagtuman sa balaod sa Dios. May tungod sa kakugi, usa ako ka tawo nga adunay dako nga kakugi sa pagluto sa iglesia. Alang kanako, kini ang iglesia nga mituo kang Hesus ingon nga Mesiyas, nagpasipala sa makagahom nga Dios. Busa, giisip ko sila nga mga erehes. Mini nga mga magtotoo. Busa, kung bahin sa pagluto sa iglesia, ako madasigon. Kinsa ang mas madasigon kaysa kanako? May tungod sa pagamatarong sumala sa kasuguan? Ako walay kasaway. Ako usa ka tawo nga daghang ipasigarbo. Pwede niyang isulti ang ingon niini. Pwede. Apan siya miingon sa verse 7, bisan pa niini, ang mga buta nga kanako kaniadto pagdaog, kinigiisip ko nga kapildihan tungod kang Kristo. Ang mga butang nga akong gipasigarbo walay kapuslanan ug walay bili kung itandi sa posisyon ni Jesucristo. Dili lamang kana kundili usab ang mga nahimo ug kaalam ni Jesucristo. Imbis nga ipasigarbo kini mga butanga, mao nga dili nako angay nga ipasigarbo kini. Si Pablo miingon, giisip ko ang tanang mga butang nga kapildihan tungod sa pagkahalangdon gayud sa pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. At tungod kaniya giantos ko ang kapildihan sa tanang mga butang. Mahimo na kong ilabay ang tanan. Ug giisip ko sila nga mga sagbot. Ug nga makaplagan ako diha kaniya.
Muani uban sa pagkamatarong ni Kristo, ang pagkamatarong sa Dios. Ako walay kaugalingong pagkamatarong. Sa verse 9, ug nga makaplagan ako diha kaniya nga wala magbaton o pagkamatarong nga akong kaugalingon, bisan niadtong sa kasuguan, kundili kadtong pinagi sa pagtuo kang Kristo ang pagkamatarong nga gikan sa Dios pinagi sa pagtuo. Aduna usab kita niini nga pagkamatarong. Aduna usab kita niini. Ang hinungdan nga gitawag kita nga matarong atubangan sa Ginoo tungod kay gihatag niya kanato ang pagkamatarong ni Kristo. Sa gidak-on nga kita magkinabuhi sumala sa pagkamatarong ni Kristo sa kalibutan, kana ang atong ganti kung kita mobarog atubangan sa Ginoo. Dili lamang nga iyang gikuha ang atong mga sala o gihimo kitang walay sala. Gisuluban usab niya kita sa pagkamatarong ni Kristo. Kita nagpuyo niini nga pagkamatarong pinagi sa pagdumili sa atong mga kaugalingon. Atong isalikway ang tanang butang nga iya sa atong kaugalingon. Ug uban niini nga pagkamatarong, kita nagpuyo nga maisugon niining kalibutana. Busa, si Jesucristo nagpuyo sa sulod kanato. Sulod kanako, kini ang labing halangdon nga butang. Si Apostol Pablo nagpuyo sa usa ka kinabuhi diin siya nagpatay siyang kaugalingon matag adlaw aron sa pagsunod kang Kristo. Sa unang Korinto chapter 15 verse 31 siya nag-ingon, mitutol ako ni anang paghimaya kaninyo mga igsuon nga akong gibatunan kang Kristo Jesus nga atong Ginoo namatay ako adlaw-adlaw. Siya nag-ingon nga siya nagkinabuhi matag adlaw nga nagdumili sa iyang kaugalingon ug nagsunod sa Ginoo. Ang pagdumili sa iyang kaugalingon mao ang pagtalikod sa kaugalingon nga mga hunahuna, plano o kagahi sa ulo. Kini mao ang pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa plano ni Kristo. Ug niini nga paagi, daghang mga tao ang matultulan ngadto sa dalan sa kinabuhi ug sa pagkamatarong, pinaagi sa pagdumili sa kaugalingon. Mao nga ang Biblia nag-ingon sa Psalms 37:5, itugyan mo kang Jehova ang imong dalan, ug sumalig ka usab kaniya, ug siya magabuhat niana. Itugyan mo kang Jehova ang imong dalan. Pero wala kita mosalig kang Jehova. Kita naningkamot sa pagbuhat sa mga butang sa atong kaugalingong una-una. Isip o plano, dili kana ang pagdumili sa kaugalingon. Ang pagdumili sa kaugalingon nagpasabot sa pagtugyan sa imong mga dalan ngadto sa Ginoo. Sa Proverbs 16:3, itugyan ang imong mga buhat ngadto kang Jehova ug ang imong mga tuyo mamalig-on. Sa katilingban man, trabaho o bisan sa negosyo, itugyan ang imong mga buhat ngadto kang Jehova ug ang imong mga tuyo mamalig-on. Tinuod kini. Sa Roma 12:19, giingon, dili kamo magpanimalos mga hinigugma, kundi dili hatagin ninyo og lugar ang kaligot-got sa Dios. Bot pasabot, imong itugyan ang tanan sa kabubuton sa Dios. Kini ang iyang gusto. Kini mao ang pagdumili sa kaugalingon. Busa ang paghimo sa atong mga unahuna nga masinugtanon kang Kristo, ang paagi sa pagdumili sa atong kaugalingon. Dili kini sayon. Atong tan-awon sa Biblia sa ikaduhang Korinto chapter 10. Ikaduhang Korinto chapter 10. Ikaduhang Korinto chapter 10 verse 3. Ikaduhang Korinto 10 verse 3. Kay bisan kami nagakinabuhi sulod sa unod, wala kami makigubat sumala sa unod. Sakto. Importante sa mga atong unod o lawas. Ipakataw kita sa atong lawas sa makausa. Kinahanglan usab nga kita ipakataw pag-usab. Kay bisan kami nagakinabuhi sulod sa unod, wala kami makigubat sumala sa unod. Sa verse 4, kay ang mga hinagiban sa among pakigubat, dili mga lawas nun, kundi dili mga gamhanan sa atubangan sa Dios sa paglumpag sa mga kuta. Importante kini sa verse 5 nga nagalumpag sa mga unahuna ug sa tasatag sa kabutang nga gibayaw batok sa pag-ila sa Dios. Atong basahon ang mosunod sa dungan ug sa pagbihag sa tanan nga unahuna ngadto sa pagkamasilunundon kang Kristo.
Mao kini ang kahulugan sa pagdumili sa atong kaugalingon. Sa pagpasakop sa atong kapitan, ang Ginoong Hesukristo, ang una ug ang katapusan. Ug kita mosunod kaniya ug magkinabuhi nga madaugon. Mao kini ang gubat nga kita nakig-away. Sa ikaduhang Korinto 5:14 ug 15, kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo, kay nagahukom kami sa ingon niini nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Karon, ang akong gipasigarbo kaniadto, silang tanan patay na. Ug siya namatay alang sa tanan, aron sila nga mga buhi dili na makinabuhi alang silang kaugalingon. Busa karon pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo, ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. But pasabot, pagdumili sa kaugalingon, kundili alang ni adtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Kini ang kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon o pagsunod sa Ginoo. Mao nga si Apostol Pablo miingon sa Galacia 2:20, gilansang ako sa krus uban kang Kristo, ug dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. But pasabot, kita patay na, ako patay na. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo, ug dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. But pasabot, ang kabubuton ni Kristo ug ang akong kabubuton nagkahiusa. Apan ako gihapon ang naglihok, ug dili nato kalimtan nga ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod, gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios. Nga nahigugma kanako, mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Gisunod nato ang kabubuton o mga pulong ni Hesukristo. Nakinabuhi kita nga nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Dili unahon ang atong kaugalingon, kundili unahon ang Ginoo. Ug mahimo kitang mangingisda sa mga tao. Kini ang kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Busa, ang propeta nga si Daniel miingon, ug sila nga mga manggialamon mudan-ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan, ug sila nga magakabik sa daghan ngadto sa pagkamatarong, manghimong sama sa bituon sa mga katuigan sa walay katapusan. Kini may tabo gayud kung kita magdumili sa atong kaugalingon. Mao nga sa unang Korinto 9:19, bisan ako gawas gikan sa tanang tao, ako sa akong kaugalingon nagpaulipon sa tanan aron makabig ko ang labi pang daghan. Kita gawas nun na sa tanang mga tao. Kita gibuhian gikan sa sala. Kita gawas nun na karon. Kini mao ang punto. Bisan pa, nagpaulipon sa tanan aron makabig ko ang labi pang daghan. Aron mahimong ulipon sa uban, nagkinahanglan og pagdumili sa kaugalingon. Kinahanglang patyon ko ang akong kaugalingon aron makadani pa ko og mas daghan. Aron madani sila, kinahanglan kong mamatay o isalikway ang akong kaugalingon. Sa unang Korinto 9:20 paingon sa 22, ug sa mga Hudyo nahimong ingon sa Hudyo ako aron makabig ko ang mga Hudyo. Sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan, ingon sa anaa sa ilalom sa kasuguan, dili kay ako gayud na anaa sa ilalom sa kasuguan aron makabig ko ang mga naa sa ilalom sa kasuguan. Nitong atua sa gawa sa kasuguan, ingon nga atua ako sa gawa sa kasuguan. Busa ang dalan sa pagdumili sa kaugalingon mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang pagkinabuhi ingon nga mangingisda sa mga tao, pagdakop o mga kalag, mao kana gingon sa unang Korinto chapter 9 verse 23. Ug nagabuhat ako sa tanang mga butang tungod sa maayong balita, aron ako mag-umalambit niini. Gisalikway ni Pablo ang iyang kaugalingong dungog ug kadungganan. Ug bugos kinasing-kasing niyang gipadaya ug gibuhat ang gugma sa Ginoo. Ug siya siyang kaugalingon giisip nga walay bili sa mga mata sa tao. Kung napabilin pa si Apostol Pablo isip Saulo, nahimuunta siyang malampuson nga lider sa Israel. Nailan siya sa katilingban isip usa ka batan-ong lalaki nga dunay nindot nga kaugmaon, apan iyang gibiyaan ang tanan. Busa makaingon ba kita nga napakyas siya sa kinabuhi? Kung napakyas pa siya sa kinabuhi, dili unta siya mangahas sa pag-ingon sa unang Korinto 11 verse 1.
nga manig-ingon kamo kanako. Siya miingon, manig-ingon kamo kanako. Maingon nga ako usab, nanig-ingon kang Kristo, bisan pa sa kalistanan, pag-antos, kahago o sakripisyo. Siya miingon, manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab, nanig-ingon kang Kristo. Atong lantawon, unang Korinto, chapter 4, verse 12, paingon sa 13. Unang Korinto, chapter 4, verse 12, paingon sa 13. Og na naghagaw kami uban ang among kaugalingong mga kamot, sa ginapasipalahan kami, na nagpanalangin kami, sa ginalutos kami, na nagpailob kami, sa ginapakaulawan kami, nagpakiluoy kami, ipakasama kami sa hugaw sa kalibutan, ingon nga mga sinalibay sa tanang mga butang bisan hangtod karon. Ingon niya ang atong pagkinabuhi karon, dili ba? Gisundog ni Pablo ang kinabuhi ni Kristo. O kita karon nagsundog sa kinabuhi ni Jesus o Pablo. Kita nagkugi o kita nagbuhat sa atong kaugalingon nga mga kamot. Nagkinabuhi ba kita sa libre nga pagkaon o sa kamot sa uban? Sa ginapasipalahan kami na nagpanalangin kami. Dili kita mobalos o makiglalis kung kita mabutang-butangon. Sa ginalutos kami na nagpailob kami, sa ginapakaulawan kami na nagpakiluoy kami. Dili kita mutubay tungod kay kini mahimong babag sa ebanghelyo. Ang atong tumong mao ang pagdala sa labing minos usa ka kalag ngadto sa langit. Mao nga kita magpasakop og magbuhat nga kinasingkasing. Ipakasama kami sa hugaw sa kalibutan, ingon nga mga sinalibay sa tanang mga butang bisan hangtod karon. Ingon ni ana ang pagkinabuhi ni Apostol Pablo. O kini gitawag nga pagdumili sa kaugalingon. Mao kini ang kinabuhi ni adtong nagdumili sa ilang kaugalingon alang kang Kristo. O tungod kay anaa kita sa mga unang Korinto, atong tanaw ng usa pa ka bersikulo sa unang Korinto chapter 10, verse 23 hangtod sa 24. Verse 23 hangtod sa 24. Ang tanang mga butang gitugot, apan dili ang tanan mapuslanon. Ang tanang mga butang gitugot, apan dili ang tanan nagapalig-on. Hinaut unta nga walay bisan kinsa nga magapangita siyang kaugalingong kaayuhan kundi dili sa kaayuhan sa iyang isig ka tawo. Akong basahon na unang bahin, o basahon ninyo ang sunod. Ang tanang mga butang gitugot, ang tanang mga butang gitugot, hinaot nga unta walay bisan kinsa nga magapangita siyang kaugalingong kaayuhan. Oo, kini ang dalan sa pagdumili sa kaugalingon. Ang pagsunod sa Ginoo o pagkahimong tinun-an ni Kristo, dili sayon o komportable nga dalan. Tinuod nga ang atong mga kasing-kasing na puno sa kalinaw o kalipay. Apan sa pagkatinuod, ang kinabuhi sa unod puno sa kalisdanan. Adunay usa ka mag-awit sa Afrika nga naluwas og nagkompose siya og kanta. Siya miingon, I cry, cry, cry. Naghilak ko, naghilak ko, naghilak ko. Ang akong kasing-kasing malipayon ug adunay kalipay. Apan sa dihang akong nakita, ang akong mga ginikanan nga wala pa maluwas, ako naghilak. Ug usab, I cry, cry, cry. Naghilak ko. Ang akong kasing-kasing malipayon ug puno sa paglaom. Apan ako mohilak sa matag higayon nga makakita ako sa mga higala nga moadto sa impierno. Ang maong mag-awit naghimo og usa ka awit. Ug daghang mga tawo ang nag-awit niini karon. Ang tanang mga butang gitugot, apan dili ang tanan mapuslanon. Ang tanang mga butang gitugot, apan dili ang tanan nagapalig-on. Hinaut unta nga walay bisan kinsa nga magapangita siyang kaugalingong kaayuhan kundi dili sa kaayuhan siyang isig ka tawo.
Ang atong tumong mao kini. Himua nga adunay usa nga maputos sa atong gugma. Ug unya sa gugma sa Dios. Aron siya makasabot sa kamatuoran, makadawat sa kaluwasan, o makauban kanato sa langit hangtod sa kangturan. Mao kanang gipasabot sa pagdumili sa kaugalingon. Ang pagdumili sa kaugalingon mao ang pagtugyan sa tanan nimong nabatunan. Ang tanan nimong mga plano para sa imong kaugalingon, personal nga mga damgo, mga tinguha, bisan ang imong kaugalingong mga opinyon o kagahi sa ulo. Kini mo ang pagpasakop sa pulong sa Ginoo o pagkinabuhi sumala niini. Nagpuyo gihapon ta sa samang kalibutan. Apan lahi ang atong destinasyon. Ang atong panghuna-una lahi sa panghuna-una sa mga tao sa kalibutan. Bisag parihata nga mukaon o pagkaon, lahi na ang katuyuan. Ang usa mukaon aron adunay kusog nga makiglalis. Samtang usa mukaon aron adunay kusog alang sa Dios. Parehong nagkaon og pagkaon, pero lahi ang motibo. Ingon usab sa pagtrabaho, pag-eskwela, o pagtambong sa iglesia, lahi ang katuyuan kung ngano nga gibuhat nato kini. Kinahanglang magkinabuhi kita sa pagdumili sa kaugalingon. Aron kini mahitabo, kinahanglan kitang hingpit nga magpasakop sa kabubuton sa Ginoo. Ipahayangay ang atong kinabuhi o mutugyan sa iyang kabubuton. Busa kung magkinabuhi ka nga madesigon alang sa Ginoo, ang Ginoo mismo ang mag-umol kanimo sumala sa iyang kabubuton. Ang Ginoo makagagahom sa tanan. Sumala sa unang Samuel chapter 2 verse 6 paingon sa 7, si Jehovah mo patay o mubanhaw, siya mo banlod ngadto sa Sheol, ug mubayaw sa itaas, si Jehovah mohimo sa tawo nga kabus ug magapadato, siya magapaubos sa tawo, siya usab magabayaw. Ang Dios nagbuhat niini. Kung atong ipahiangay ang atong kinabuhi sa kabubuton sa Ginoo, ang Ginoo mubuhat ug muhulma kanato sumala sa iyang kabubuton. Busa, aron makasunod sa Ginoo, kinahanglan ta nga magdumili sa atong kaugalingon. Ug usa pa, kinahanglan natong higugmaon ang Ginoo. Atong tan-aw ng bersikulo sa kaganina sa Lucas 14:26, Lucas chapter 14 verse 26. Lucas chapter 14 verse 26, atong basahon kini og dungan. Kung may bisan kinsa nga moani kanako og dili magdumot sa iyang kaugalingong amahan ug inahan ug asawa ug mga anak ug mga igsoong lalaki ug mga igsoong babaye, oo, ug sa iyang kaugalingong kinabuhi usab, dili siya mahimo nga akong tinun-an. Kung basahon nato kini nga bersikulo, tingali magunaw na kita. Ulat, unsa? Nagpasabot ba kini nga akong biyaan ang akong ginikanan, akong asawa ug maigsoon? Oo, masabtan siya kung atong hubaron siya sa literal nga paagi. Sa Matthew chapter 10 verse 37, mabasa nato ang samang mensahe. Ang nahagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako, dili takos kanako. Ug ang nahagugma sa anak nga lalaki kun sa anak nga babaye labi pa kanako, dili takos kanako. Unsa man gyud ang saktong kahulugan niini nga mga pulong? Aduna kini importanteng mga mensahe nga hustong ipasabot kanato. Ang Ginoo ug ang kamatuoran dili ang isalikway tungod lang sa tawhanong relasyon o pamilya niining kalibutana. Kung atong isalikway ang Ginoo ug ang kamatuoran tungod sa pagbati sa pamilya, ang tibok pamilya mawad-an sa kahigayunan nga maluwas. Aron ang tibok pamilya maluwas, mahimong adunay temporaryo nga dili pagsinabtanay o panagsumpaki. Apan dili gayud nato isalikway ang Ginoo. Dili nato isalikway ang kamatuoran alang sa pamilya. Dili ta moingon, sige, dili na ko mosimba sa iglesia. Sige, dili na ko musunod sa pulong sa Dios para wala na'y kasamok sa balay. Ang giingon ini nga bersikulo, ayaw kini buhata. Ayaw isalikway si Jesus ug ang pulong alang sa tawhanong relasyon.
Kung gusto gyud nimo nga matultulan sila sa husto nga dalan, ayaw paghunong sa pulong sa kamatuoran. Kung gusto gayud nimo sila nga maluwas. Si Jesus mingon, ani akaron ginasugo ko kamo ingon nga mga karnero sa taliwala sa mga lobo. Busa, magmakinad-admanon kamo sama sa mga bitin o magmaligdong kamo sama sa mga salampati. Kung kita pa ang luwas sa pamilya, ug naningkamot ta sa pagsulti bisag gamay, mutubag dayon sila nga murag kaunon ta sa ilang mga pulong. Nasinati na ba ninyo kini? Mutubag dayon sila nga murag kaunon ta. Mao nga ang Biblia nag-ingon, busa, magmakinadmanon kamo sama sa mga bitin o magmaligdong kamo sama sa mga salampati. Bot ipasabot, bisan sa ingon niini nga sitwasyon, dili kita angay muundang sa unsay husto. Kini nahitabo 2,000 ka tuig na ang milabay. Adunay usa ka bata sa church school nga aduna siya dako nga pagtuo. Apan ang iyang amahan wala nagatugot kaniya sa pag-adto sa iglesia. Kada Domingo, buhaton siyang amahan ang tanan aron dili siya makatambong. Hangtod nga miabot sa punto nga pasakitan na siya. Kining bata nga babae, maalam mong musulti sa iyang amahan. Pa, mugawas ko o magtuon sa makadyot uban sa akong higala. Unya, madto siya sa iglesia. Madto siya sa iglesia o maghilak sa fellowship. Gigisi siyang amahan ang iyang Biblia. Usa ka higayon nga gilabay kini sa tubig o kini nabasa. Unya, dadon niya ang nabasa nga Biblia sa iglesia. Mao nga kung adunay mga Biblia sa iglesia nga naguba o walay tag-iya, ang mga magtutudlo sa church school kuhaon kini, ayohon o gihatag kini kaniya aron magamit niya kini. Busa siya og ang iyang amahan na ay dili pagkasinabtanay. Apan gihigugman niya ang iyang amahan. Wala siya mihunong hangtod sa katapusan. Hantod ni abot ang panahon nga niingon iyang amahan, "Anak, nganong ingon ana man ka?" Ug mitubag siya, "Pa, paminawa lang bisag kausa. Kung maminaw ka og pag-ayo, makahibalo ka nga wala ko masayop." Busa ang iyang amahan miuban sa iglesia. Ug gikan sa unang adlaw, naminaw siya pag-ayo. Siya makasulti nga ang tanan nga iyang gitudlo tinuod. May tungod sa tinuod nga mga problema sa kinabuhi, ang iyang kasing-kasing natandog. Siya nagawnauna, adunay espesyal dinhi. Naminaw siya pag maayo hangtod sa katapusan. Ug sa katapusan, siya nakadawat sa kaluwasan. Milingi siya sa iyang anak ug miingon, "Pasaylo ako, anak ko." Atong lantawon sa Lucas chapter 14. Atong basahon ang verse 26 ug 27. Kung may bisan kinsa nga moanhi kanako ug dili magdumot siyang kaugalingong amahan, ug inahan ug asawa, ug mga anak ug mga igsoong lalaki ug mga igsoong babae, oo, ug sa iyang kaugalingong kinabuhi usab, dili siya mahimo ang akong tinun-an. Bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Kining batan-ong sister nagdumili sa iyang kaugalingon ug nagpas-an sa iyang kaugalingong krus. Siya misunod sa Ginoo nga matinud-anon hangtod sa katapusan. Kini ang kinabuhi sa usa ka tinuod nga tinun-an, gusto ba?
Dili dapat nato hunungon ang pagpaambit sa kamatuoran para lang mapalipay ang atong pamilya nga nagbabag sa atoa. Tungod kay kita nahigugma sa atong pamilya, kita kinahanglan nga magmaalamon sama sa mga bitin o magmaligdong kamo sama sa mga salampati. Kinahanglang klaro ang atong baruganan. Kinahanglang maningkamot kita sa pagpaambit sa kamatuoran ngadto kanila. Giingon nga ang dugo mas baga kaysa tubig. Apan ang kamatuoran mas bililhon pa kaysa dugo sa tao. Nganuman, tungod kay ang kamatuoran gisiliuhan sa dugo sa Dios. Sa kamatuoran, ang dugo sa Dios anaa. Bisan og adunay dili pagsinabtanay sa pamilya, kinahanglan gihapon natong buhaton ang tanan natong makaya aron sila usab makabaton og kinabuhing dayon. Nining paagiha, kita mahimong iyang mga tinun-an sa dihang kita magdumili sa atong kaugalingon o magpas-an sa atong kaugalingong krus. Atong tanawon sa Mateo chapter 10, verse 34 hangtod sa 37. Mateo chapter 10, verse 34 hangtod sa 37. Dili kamo magdahom nga ako mianhi sa pagdala og pakigdait sa yuta. Wala ako mianhi sa pagdala og pakigdait, kundi pinuti. Kay mianhi ako sa pagbutang pakigbingkil sa tao batok siyang amahan ug sa anak nga babae batok siyang inahan ug sa umagan nga babae batok siyang ugangan nga babae ug ang makaaway sa tao mao ang sa iyang kaugalingong panimalay ang nahagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako dili takos kanako ug ang nahagugma sa anak nga lalaki kun sa anak nga babae labi pa kanako dili takos kanako. Ang nahagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako dili takos kanako. Sakto. Dili kamo magdahom nga kamo nga ako mianhi sa pagdala o pakigdait sa yuta. Wala ako mianhi sa pagdala o pakigdait kundi pinuti. Siyempre, mianhi siya aron magdala og kalinaw. Apan alang ni ana nga kalinaw, usahay ana ay dalang pinuti. Ug kana nga pinuti mao ang pulong sa Dios. Ang iyang pag-abot mahimong rason sa pagkasumpaki sulod sa pamilya. Kini nga bersikulo nag-ingon nga siguradong adunay dili pagsinabtanay. Di ba? Apan, kung bahin sa pagtuo, dili kita angay muundang o magpaapekto. Hinuon, dapat natong atubangon o himuon ang mga butang nga may kaalam. Dili nato ituon o itutok ang atong mga pagtagad dining kalibutana nga pipila lang kadekada, kundi sa kinabuhing dayon. Mao nga si Apostol Pablo miingon sa mga taga-Galasya, ug sila nga mga iya ni Kristo gilansang nila sa krus ang unod uban sa mga tingwa nga lawasnon ug sa makailibgon niini. Sakto. Sa Psalm 73:25, kinsa may ako sa langit kundi ikaw ug walay bisan kinsa dinhi sa ibabaw sa yuta nga akong gitingwa gawas kanimo. Busa si Apostol Pablo miingon, Roma 14 verse 8, kung kita mabuhi, magkinabuhi kita alang sa Ginoo. Kung mamatay kita alang sa Ginoo. Ingon ini iyang gisulti. Kay kung kita buhi, nagkakinabuhi kita alang sa Ginoo. O kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Busa na kinabuhi kita alang sa Ginoo. Apan ang pagkinabuhi alang sa Ginoo, alang usab sa atong kaugalingon. Kini ang husto nga paagi sa pagkinabuhi. Busa isip mga Kristohanon, dili lamang kita mutan-aw sa duol, apan kita kinahanglan nga mutan-aw sa layo. Dili lang ta mag-focus sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kita kinahanglan gayud nga mutan-aw sa halayo. Ngadto sa kingharian sa langit. Human kita maluwas, dili kita magpuyo sa atong mga kinabuhi nga mabalakon sa personal nga mga kakalihukan, apan magpuyo kita sa atong mga kinabuhi sa usa ka panglangtaw nga nakatutok sa gilayon. Sama sa giingon sa ikaduhang Pedro,
kinahanglan natong tukuron ang tore sa pagtuo o mga salog sa pagtuo atong gitukod kini sa hinahinay. Atong tan-awon sa ikaduhang Pedro chapter 1 verse 5 paingon sa 7. Ikaduhang Pedro chapter 1 verse 5 paingon sa 7. Ikaduhang Pedro chapter 1 verse 5 paingon sa 7. Oo, ug tungod niini mga hinungdan, idugang ninyo ang bug-os nga kakugi. Nga inyong pagtuo sangkapa sa hingpit nga batasan, ug ang hingpit nga batasan sangkapa sa kahibalo, ug ang kahibalo sangkapa sa paggahom sa kaugalingon, ug ang paggahom sa kaugalingon sangkapa sa pagpailob, ug ang pagpailob sangkapa sa pagkadiyosnon. Ug ang pagkadiyosnon sangkapa sa pagpuangod nga minagsuon, ug ang pagpuangod nga minagsuon sangkapa sa pagigugma. Atong basahon sa verse 8 ug 9. Kay kung kini mga butanga anaa kaninyo ug magadagaya, dili sila maghimo kaninyo nga tapulan. Ni walay bunga matungod sa hingpit sa pag-ilas atong Ginoong Hesukristo, kay siya nga nakulangan ini mga butanga, buta og halap, igo lamang makita sa duol ug ginakalimutan niya ang paghinlo sa iyang daang mga dalan. Kay kung kini mga butanga anaa kaninyo, unsa ning kini mga butanga? Kini ang pito kang ang sa pagtuo nga gisgutan sa verse 5 paingon sa 7. Sa akong kaso, nahinumdum ko niini sa Korean acronym. Dok Jijol In yung usa. Una, sa ibabaw sa hugot nga pagtuo mao ang pagkamaayo. Dayon ang kahibalo, dayon ang pagpugong, dayon ang pagantos, dayon ang pagkadiyosnon, dayon pagigugma sa igsuon, og dayon ang gugma. Maong kini mga butanga anaa kaninyo. Husto. Kini nga mga butang mao ang ato og naa kanato. Kay siya nga nakulangan ini mga butanga buta, busa ang pito ka mga butang nga akong gisgutan, ang pito ka andana sa pagtuo. Unsa ang gilangkuban ini? Dili lamang ang pangsulod nga mga bunga sa espiritu, kundi usab ang panggawas nga mga bunga sa espiritu. Dili kita mawagtangan og bunga o kining tanan tungod kay kita adunay gugma ni Kristo. Tungod kay kita adunay gugma ni Kristo. Maong ang Ginoo nagpadayon sa pagpangutana. Ang nabanhaw nga si Jesus nagpakita sa baybayon sa Galilea. Sa mismong dapit diin una niyang gitawag si Pedro. Og didto, iyang gipangutana si Pedro nga milimod kaniya sa makatulo. Wala siya tawga sa ngalan nga Pedro, kundili sa iyang kanhing ngalan nga Simon nga giingon. Simon, anak ni Juan, naigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Sa wala pa namatay si Jesus sa krus, siya miingon, nga tanan kamo mapangdol tungod kanako karon nga gabi una. Apan si Pedro, misaad siya sa makatulo, dili ko ikaw ikalimod. Sen pa man, gilimod si Jesus sa tulo kay gayon. Muna nahitabo. Apan ang nabanhaw nga Jesus nangutana kang Pedro, Simon, anak ni Juan, naigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Iyang gipangutana si Pedro kung unsay iyang katuyuan sa kinabuhi. Human namatay si Jesus, siguro nagunaw na si Pedro. Napakyas ako sa kinabuhi. Busa mibalik siya sa iyang kanhing trabaho ingong mangingisda. O nagplano nga ipadayon kini. Apan dito, gitawag siya ni Jesus pag-usab. Naigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Gitawag siya balik ni Jesus. Kung wala kitay gugma sa Ginoo, mahimong lisod ang atong kinabuhi sa pagtuo. Ang himaya nga ihatag sa ato sa Ginoo kay labaw pa sa himaya diri sa kalibutan. Si Hesukristo kay labing importante kaysa sa tibuok kalibutan. Dili ba? Mao nga mas importante nga maangkon si Jesus kaysa maangkon ang tibuok kalibutan.
Si Jesus mas bililhon kaysa sa tibuok kalibutan. Gihigugma ba gayud nimo si Jesus? Oo, Ginoo, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Nay mga Hudyo usab sa una nga nagtuo kang Hesus. Sa iyang panahon, atong tanawon sa John chapter 12. John chapter 12. John chapter 12. Verse 42 hangtod 43. John chapter 12 verse 42 hangtod 43 atong basahon ug dungan. Apan walay sapayan bisan pagayod sa mga punuan. Daghang mga mingtuo kaniya apan tungod sa mga Fariseo wala nila igasugid siya aron dili sila pagulaon sa sinagoga kay sila nahagugma sa himaya sa mga tao labi kaysa sa himaya nga gikan sa Dios. Adunay mga nituo kang Hesus. Apan nahadlok silang mapahawa sa sinagoga. Tungod kay kung isalikway sila sa mga Hudyo, mawad-an sila og panginabuhian og maguba ang ilang maayong kaugmaon. Kuhaon usab kanila ang tanan nila mga butang. Mao nga mas importante kanila ang himayang gikan sa tao ug maayong kaugmaon nga ilang madawat. Kay sila nahagugma sa himaya sa mga tao labi kaysa sa himaya nga gikan sa Dios. Mas importante kanila ang himaya nga gikan sa tao. Kung ikaw kay magpakita o kaisog o ipaambit nimo ang Ginoo, biyaan ba kaniya? Biyaan ba kaniya? Siyempre, adunay mga pagsulay, sakripisyo o pagantos. Apan dili gayud kaniya biyaan. Ingon ani ang naitabo. Kay sila nahagugma sa himaya sa mga tao labi kaysa sa himaya nga gikan sa Dios. Unsa man pud kita, siyempre dapat natong pilion ang himaya sa Dios kaysa sa himaya sa tao. Dapat kita maglakaw sa ingon ana nga dalan, sa dalan sa paghigugma sa Ginoo. Dili gayud kita biyaan sa Dios. Sa Psalms 37:25, miingon si David, "Nabata ako kaniadto, ug karon ako tigulang na. Apan wala ako makakita sa matarong nga gibiyaan, ni magpakalimos og tinapay ang iyang kaliwat. Giampingan kita sa Ginoo ug kauban nato siya. Mao nga dili nato lantawon ang mata sa kalibutan. Dili nato sulayan ang kaugalingong himaya." Miingon si Jesus, ang nahagugma sa iyang kinabuhi mawala kini kaniya. Apan ang nagadumot sa iyang kinabuhi dinhi niining kalibutan na gitaganan niya kini alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao nga ilabay ang pagkamapahitason ug atubangon ang tanan nga naay kaisog nga dunay kasing-kasing ni Kristo. Unya ang saad gitaganan niya kini alang sa kinabuhi nga walay katapusan kay mahitabo kanato. Nganuman, tungod kay giprotektahan kita sa Dios. Miingon si Apostol Pablo sa Galatia chapter 1 verse 10, kay gipangita ko ba karon ang kahimuot sa mga tao kun sa Dios? Kung naninguha ba ako sa pagpahimuot sa mga tao? Kay kung nagapahimuot pa ako sa mga tao, dili unta ako maulipon ni Kristo. Atong ginaisip ang atong kaugalingon ingon nga alagad ni Kristo. Gila usab kita sa uban isip nga mga ulipon ni Kristo. Kita kay mga alagad ni Kristo. Kinahanglan ba natong biyaan ang Ginoo aron magpahamuot sa tao?
Simon, anak ni Juan, nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Siya miingon kaniya, oo, Ginoo. Ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Sakto, tungod kay gihigugma nato ang Ginoo, ginabuhat nato ang tanan sa iglesia. Gihatag nato ang atong oras, salapi o mga butang. Tungod kay gihigugma nato ang Ginoo. Tungod kay gihigugma nato ang Ginoo nga kauban nato bisan nining orasa, tungod kay gihigugma nato ang Ginoo. Tungod kay gihigugma nato ang Ginoo nga kauban nato bisan nining orasa, usahay ginasakripisyo nato ang atong kinabuhi o ginabuhat ang tanan nga naay kinabubuton. Bisan paglisod kaayo, ang tanan nga mga brothers ug sisters nga nag-alagad, ang matag usa kanila kay naghatag sa ilang oras, salapi o kusog sa ilang ministeryo. Tungod kay gihigugma nila ang Ginoo. Nganong gibuhat nila? Tungod kay gihigugma nila ang Ginoo. Mao kini ang kinabuhi sa usa ka tinun-an. Ug aduna pay usa ka butang nga gipangayo ang Ginoo, atong balikon ang Lucas chapter 14. Atong butangan kini og bookmark kaganina, Lucas chapter 14. Lucas chapter 14 verse 27. Atong basahon pag-usab sa dungan, bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus, magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Kini mga pulong kay giingon ni Jesus sa wala pa niya gipas-an ang krus. Atong nahibaluan nga ang paglansang sa krus kay brutal nga pamaagi sa pagpatay nga gihatag sa pinakadaotan nga kriminal. Apan wala nahibalo ang mga tinun-an nga si Jesus mismo ang magpas-an sa krus. Wala sila masayod niini nga si Jesus mismo ang magpas-an sa krus. Maingon si Jesus, bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus o magsunod kanako. But pasabot, ang kanang tawhana kay dili mahimong tinun-an niya. Ang pulong, dili siya mahimong tinun-an ko. Ang Lucas chapter 14, kay pareho sa nakasulat sa Matthew chapter 10 verse 38. Dili takos kanako. Gigugma kita sa Ginoo o gihatag iyang kinabuhi aron luwason kita sa walay katapusang pagkalaglag. Mao kini ang gahom sa krus. Ang gahom sa krus kay namatay ang usa aron ang usa kay mabuhi. Sa krus sa Ginoo nasulod ang iyang gugma. Mao kining gahom sa krus. Sa krus sa Ginoo nasulod ang iyang gugma, sakripisyo ug pag-antos. Pinagi sa gugma, pag-antos ug sakripisyo sa Ginoo, namatay siya aron kita kay magkaadunay kinabuhi. Ug yatagan kamo og kinabuhi nga walay katapusan. Yatagan na kita og kinabuhi hangtod sa hangtod. Si Chol-e, ang Korean nga ngalan para sa Hoshino Tetsuro, ang main karakter sa Galaxy Express 999 kay nagalibot paghihapon sa galaxy. Nagasakay siya sa usa ka space train aron pangitawon ang kinabuhing walay katapusan sa kawanangan apan wala paghihapon niya kini nakita. Apan nakapalagan na nato kini ang kinabuhing walay katapusan. Ang krus nga atong pas-anon dili lang yanong pag-antos. Kini usa ka instrumento sa pagpasakit sa kaugalingon aron sa pagsunod sa Ginoo. Kini usa ka execution device. Nagrepresentar kini sa talagsaong sakripisyo ug misyon nga gisalig sa matag tao. Aron maluwas ang uban, kinahanglan ko usab nga pas-anon ang akong krus. Ang akong kaugalingong krus. Isakripisyo ang akong kaugalingon. Biyaan ang daghang mga butang.
ug mamatay. Mahitungod sa kamatayon, si Jesus miingon, "Gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa nga ang usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Kung ako mamatay alang sa uban, unya matapos na akong kinabuhi dinhi sa kalibutan." Ang pagpahayag sa gugma pinagi sa kamatayon mao ang labing dako nga gugma. Ug kini natuman didto sa krus. Kini mao ang gahom sa krus. Mamatay ako aron luwason ang uban. Kini ang krus nga atong gipas-an. Si Pedro sa sinugdan nahadlok sa pag-antos. Nahadlok siya nga bisag may daotang mahitabo kaniya. Busa gilimod niya ang Ginoo sa makatulo ug mihawa. Apan human niya makita ang nabanhaw nga Ginoo, ang iyang pagtuo nalig-on og siya nahimong maisugon. Gisangyaw niya ang ebanghelyo nga nagluwas sa mga tao. Ug gipas-an niya ang iyang kaugalingong krus, gipas-an usab ni Pedro ang iyang kaugalingong krus. Sadyang hapit na siya mamatay, mingon siya, "Ako usa ka dautan nga tawo nga nagbudhi sa Ginoo sa makatulo. Dili ako mamatay sa krus sama sa Ginoo." Apan tungod kay silutan man siya sa krus, mingon siya, "Ilansang ako sa krus nga pabaliktad." Busa gilansang siya sa krus nga baliktad ug namatay. Sa Acts chapter 7, ang diakono nga si Esteban mihatag og inila nga sermon. Ug mga tawo na puno sa kasuko ug misugod sa pagbato kaniya, siya gibato ngadto sa kamatayon. Gibato na ba mo? Ako? Oo. Ug sakit kayo. Sa tinuod, murag nagtuyok ang akong pananaw. Ang kasakit dili mahulagway. Apan ang pagbato hangtod mamatay, dili nato hingpit nga maunahuna. Samtang siya gibato hangtod mamatay, si Esteban miingon, "Ginoo, dili mo sila pagsangatan niini nga sala." O nakapamulong siya niini, siya namatay. Namatay siya. Mao kini ang krus nga gipas-an ni Esteban. Mausab ka nato. Kitang tanan adunay kaugalingong krus nga gihatag kanato. Unsang matang sa krus ang gipas-an sa mga tinun-an ni Kristo nga nagkinabuhi nining panahona? Tungod sa sugo sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ngadto sa kinatumyan sa yuta. Bisan sa atong iglesia, daghang mga misyonaryo ang gipadala. Nagdala sa palas-anon sa ebanghelyo. Gibiyaan nila ang kinabuhi nga ilang naandan o mitunob sa kinabuhi nga walay kasiguruhan. Ang bugtong katuyuan sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa ilang mga kasing-kasing adunay tinguha nga mabuhi alang sa Ginoo. Nagtuo sila nga kini ang ilang krus. Ang dapit diin sila mamatay. Sa pagpangita sa usa ka dapit, diin sila makapas-an sa krus, sila mibiya og milakaw. Og kita, tungod kita nagsalig kanila, nagsuporta kanila, aron pagsuporta kanila, kita nagkolekta og mga halad alang sa misyon. O gipadala sila. Sama sa panahon ni Apostol Pablo, sadyang ang mga taga-Pilipos nangolekta og halad nga ipadala alang sa buluhaton sa misyon. Mausab kita. Ang mga magtutuo sa tibuok kalibutan, kinsa nagpuyo nga matinud-anon sa pagtuo, naganto sa paglutos sa ilang kaugalingong mga dapit. Ug usahay nagatubang pagani sa kapiligruhan sa kamatayon, kining tanan aron ang ebanghelyo masangyaw. Sa pipila ka mga nasod karon, kung ikaw musangyaw sa ebanghelyo ug adunay mo report kanimo, mahimo kang dakpon ug mapriso. Kini nahitabo gihapon karon.
Apan sa dihang gibuhian sila, nagsangyaw sila pag-usab. Nakigsulti ako sa usa ka pastor nga ingon ni ana pipila pa lang kaadlaw ang milabay. Sila lig-on ug dili matarog. Wala nila ilimod ang ilang krus. Ang matag usa kanila nagpas-an sa krus. Sa unang Korinto, gipakasama kami sa hugaw sa kalibutan. Gidawat nato ang paglutos, apan hilom nga nagapas-an sa atong kaugalingong krus. Sama sa usa ka kordero nga gidala ngadto sa ihawan, nga walay pagsukol, sama sa gibuhat sa Ginoo. Kita nagsunod sa iyang ehemplo o nagsangyaw sa ebanghelyo. Ang matagtao nga natawo dinhi sa kalibutan adunay krus nga pas-anon. Si Jesucristo nga natawo nining kalibutan na adunay krus nga pas-anon. Ug kita usab, matag usa kanato adunay krus nga pas-anon. Kini nga krus dili alang sa atong kaugalingong mga sala. Kini ang kamatayon nga atong gidawat aron maluwas ang laing kalag. Kini ang atong krus. Ang pagpakamatay aron mapalig-on ang pagtuo sa uban, kini ang atong krus. Ang mga sala nga nahimo sa uban batok kanato, mao kini ang atong ginapas-an, mao kining atong gipas-an sa atong krus, ug atong gidawat ang kalisod sa pagsaka sa bungtod sa Golgota. Dili lang kay magpas-an sa krus o mamatay dayon. Kinahanglan usab nga antuson ang kasakit. Tungod kay pinaagi ni ana nga paglahutay, kita tinuod nga nagpasaylo sa mga sala sa uban. Adunay mga gutlo sa grabing kasakit o pag-antos samtang atong pasanon ang mga sala sa uban sa atong krus. Musaka ngadto sa Golgota. O kita kinahanglan ilansang sa krus, dili lang gilansang sa krus o namatay dayon, apan unom ka oras nga pag-antos, samtang ang sala inahinay nga napasaylo sa kina ilaluman sa atong makasing-kasing. Unom ka oras nga pagdugo, nag-antos sa grabe nga kasakit hangtod sa katapusan, ug dili kita mahimong mohunong ug moingon, dili ko kini gusto, dili ko siya mapasaylo, ug dayon manaog sa krus, dili. Diya mismo sa krus, dito kinahanglan matapos ang pagpasaylo, dito kinahanglan matapos hangtod sa katapusan. O natapos na, kini ang katumanan, ingon usab niini ang atong krus. Sa diya ang atong pas-anon ang sala o kapasayloan sa uban, o ang kasaypanan sa uban, adunay panahon sa pag-antos hangtod niya kini hingpit nga mawagtang. Ang kasakit sa pagpas-an niini, ang kasakit sa paglansang sa krus ug ang hilabihan nga kasakit o pag-antos hangtod sa pag-agas sa tubig ug dugo, kining tanan kinahanglan nga antuson. Sa diyang naula na ang tanang dugo ug tubig o nangamatay na kita, ang mga sala nga nahimo sa uban, batok kanato, hingpit nga mapapas. Dili na nato sila hinumduman. Ug ang tinuod nga kalinaw o pakig-uli gikan sa Ginoo matukod sa atong mga kasing-kasing. O nga ang pakigdait anaa ninyo. Sa diyang si Jesucristo, kinsa miula sa iyang dugo sa krus, may bangon pag-usab ug nagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an. Nasamok ba siya? Nasamok ba siya? Nag-antos ba siya? Wala. Wala siya mag-antos. Malinawon siya. Kalma lang siya. Ako nagabilin kaninyo sa pakigdait. Kana nga kalinaw moabot lamang kung pas-ano nato ang krus. Ang atong kaugalingong krus. Sa atong pagsubay sa dalan nga gilaktan sa Ginoo, kita usab pinaagi sa paglakaw sa samang dalan, makasinati sa kalinaw, kahilom, panag-uyon, kalipay, o katagbawan nga gibati mismo sa Ginoo. Og sa pagsunod sa Ginoo atong tan-awon ang Lucas chapter 14 verse 28. Kay kinsa kaninyo nga nagatinguha sa pagtukod sa usa ka tore, dili ba siya mulingkod una og mag-isip sa gasto kung aduna ba siya ikapahuman niini?
Sama nga ang pagtukod og tore nagkinahanglan og may nampingon nga pagplano mausab kung kita gusto nga mosunod sa Ginoo. Kita nagkinahanglan og espirituhanon nga pagplano. Usa ka pagsusi kung unsay atong biyaan. Sa Lucas chapter 14 verse 31 paingon sa 32, kung kinsa nga haria nga sa moadto siya sa papakigubat batok sa usa ka hari, dili mamulingkod una og magtulutimbang kung mahimo ba siya sa pag-asdang uban ang napulo kalibo batok kaniya nga nagaabot uban ang kaluwaan kalibo. Kung sa laing pagkaagi samtang ang usa atoa pa sa halayo, siya magpadala og usa ka sinugo og mga pangayo og mga pakigsabot-sabot sa pakigdait. Napulo kalibo lamang ang akong mga sundalo, apan ang kaaway adunay 2,000. Klaro nga kung makig-away ko, mapildi ko. Busa dapat ba nga mohangyo ko nga makig-uyon? Apan kung makig-away ko sa usa ka kaaway nga 2,000, unsa ang mahitabo? Ako mahimong iyang ulipon. Ako mahimong imong ulipon. Ug unya adunay kalinaw, dili ba? Kinsa ang atong kaaway? Ang atong unod ug ang kalibutan? Ang mga tingwa sa unod ug ang mga pagtintal sa kalibutan sama sa usa ka away sa 2,000. Usa ka gamhanan kaayo nga kaaway. Kung makig-away kita niini nga kaaway, kita mahimo mga ulipon sa unod ug sa kalibutan. Kung mahitabo ka na, dili na nato mahimo ang buluhaton ni Kristo. Ug dili na kita mahimo mga alagad ni Kristo. Pusa, unsay angay natong buhaton? Kinahanglan kita makig-away. Kinahanglan natong irisgo ang atong kinabuhi. Kinahanglan kita makig-away ug mudaog. Kung andam kita makig-away hangtod sa kamatayon, unsay mahitabo? Mudaog gyud kita. Dili kita mahimong ulipon sa unod o sa kalibutan. Mao nga sa Santiago chapter 4 verse 7, giingon, apan sukli ninyo ang yawa ug siya mokalagyo gikan kaninyo. Kung kita makig-away kang Satanas, siya mobiya kanato. Kinsa ang angay natong prioridad? Ang Ginoong Hesus. Kung atong unahon siya, atong mabuntog ang yawa, ang kalibutan ug ang unod. Magmadaugon kita. Sa usa pa ka butang, gisgutan kini mahitungod sa paggahin. Kung kita mosunod sa Ginoo, kita kinahanglan nga mosakripisyo sa daghang mga butang. Kinahanglan natong isakripisyo ang atong panahon o mga kabtangan, bisan ang atong talento. Kining tanan kinahanglan isakripisyo. Dili na ako mahimong mabuhi sa pagtuo tungod sa akong pamilya. Bisan ang mga panginahanglanon sa atong pamilya, kinahanglang maapil sa paggahin. Ang tanan nga mahimong babag sa pagtuo, kinahanglang iapil sa atong paggahin. Dinhi, ang paggahin nagtumong sa tanan nga kinahanglan natong antuson. Bisan pag adunay kalisdanan, kapildihan o paglutos, kinahanglang ilakip kini sa plano aron maagwanta kanang tanan. O kinahanglan natong unahon ang Ginoo ug maglakaw uban kaniya. Aron ug ang tanan nga mahimong babag sa atong pagtuo, atong iapil sa atong paggahin. Aron kita mahimong mga disipulo ni Kristo. Sakto ba? Atong basahon sa Lucas chapter 14 verse 33. Busa, bisan kinsa diha kaninyo nga dili mobiya sa tanan nga naa kadiya, dili siya mahimo nga tinun-an ko. Husto, bisan kinsa diha kaninyo, put ipasabot, walay gipili. Dili mobiya sa tanan nga anaa kaniya, dili siya mahimo nga tinun-an ko. Unsa kini nga anaa kaniya? Kini mao ang atong kahakog, garbo, posisyon, tinguha, pagka mapahitason, ug ang mga butang nga gusto natong hawiran. Sama sa kaharuhay ug bahandi. Kining tanan kinahanglan
na kung gamiton alang sa Ginoo. Kinahanglan natong ihalad ang tanan ngadto sa Ginoo. Si Mordecai miingon kang Reyna Esther, ug kinsay nahibalo kung ikaw wala pa mahiabot sa gingharian sa maingon niini nga panahona? Bisan unsa pa ang atong posisyon, kabtangan, talento o kasinatian para sa buhat sa Ginoo. Sa diyang ang Ginoo nag-ingon, ang Ginoo nagkinahanglan kanila. Unya kinahanglan natong ihatag kini sa Ginoo. Kinahanglan nga dili kita moingon, kini ako dili nako mahimo. Kinahanglan natong biyaan kini nga panguna-una. Kini ang gipasabot sa bisan kinsa diya kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga naa kaniya, dili siya mahimo nga tinun-an ko. Atong ihatag kini para magamit sa Ginoo. Mao kini ang paagi nga kita mahimong iyang mga tinun-an. Mao kana ang dalan sa usa ka tinun-an. Ang Salmo 119 mo'y taas sa kapitulo sa Biblia. Daghan nag-ingon nga si David ang nagsulat niini. Sa verse 56 sa Psalms 119, giingon, kini nabatunan ko tungod kay gibantayan ko ang imong mga lagda. Ang pagsunod sa pulong sa Dios maong akong tinuod nga kabtangan. Oo, kung kita moatubang sa Ginoo, maura ka na ang importante. Wala kitay madala nining kalibutan na. Apan aduna kitay madala ngadto sa Ginoo. Ang kinabuhi nga gitukod gamit ang kahoy, uhot og sagbot, dili magdala bisan unsa. Apan ang kinabuhi nga gikinabuhi uban ang pag-atiman sa pagtuo sama sa bulawan, plata ug mahal nga mga bato nga atong madala. Ang kinabuhi isip tinun-an sa Ginoo uban sa bunga sa espiritu ug sa bunga sa pagkamatarong dad-on sa atubangan sa Dios. O kana mao ang walay katapusan nga himaya nga ihatag kanato. Ang atong kinabuhi dinhi sa yuta, mubo ra gid kaayo. Apan kini ang magbuot sa atong kinabuhing dayon. Sa pagkahibalo niini, kita kinahanglan nga mulahutay o magpadayon uban sa usa ka kasing-kasing. Bisan pa kita moagi sa daghang mga sakripisyo, pag-antos o mga paglutos, kinahanglan nga magpadayon kita. Ang Ginoo nakigsulti kanato. Nagtudlo kanato ug nagiya kanato aron kita makapuyo sa hustong paagi. Karon, aduna kitay umaabot nga Summer retreat. Niini nga retreat, kinahanglan natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Unsa ang akong buhaton niini nga retreat? Unsa ang akong papel? Unsaon ako pag-evangelize sa retreat? Unsaon ako pagtabang sa pag-evangelize, sa evangelism? Unsaon ako pag-ampo? Unsaon ako pagsakripisyo? Buhata ang gisulti sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Kay ang Ginoo nag-ingon nga iya kitang gantihan. Karon, atong gitun-an ang ikaduhang bahin sa kinabuhi sa usa ka tinun-an ni Kristo. Atong natun-an nato kini sa karong orasa. Mag-ampo na ta. Among langitnong Amahan, salamat kaayo. Si Pedro misunod sa mga tunob ni Jesucristo ug ang una mga
Sumusunod sa pagtuo, misunod usab kaniya. Karon, gisubay namo kana nga dalan. Amahan namong Dios, isip mga tinun-an sa Ginoo, hinaot nga among sundon ang imong pulong ug ang imong mga tunog. Panalangini kami sa espirituhanon ug pisikal nga mga aspeto sa among kinabuhi. Tabuni kami sa gahom sa balaang espiritu. Ug uban kanamo aron mulampos kami sa tanan namo mga buhaton. Sa ngalan ni Kristo kami nagampo. Amen.